mga kalablab! Welcome back to my life. So nalang ko i-share no sa nahinumduman nako sa akong kaagi sa una. So inani no nga sa high school ko makain ko nga hambugon jud ko kaayo inana kanang hambugon ko to the point ka kanang kay tungod nagsalig ko kay na akong kuya. So kunay mangaway sa ako amrag okay lang niya akong kuanan sila. Sige ka. Nati akong kuya nya kay akong kuya kay ilado nga hambugon ay hambugon. Di ba sa di ay akong kuya ba nga ilado nga kanang taas mo to akong kuya nya kanang kuan sad maldituhon inana. So muna nga kanang atong nga time katong classmate ni wala kaayo kuan sa kuan nga na may mga mubuli pero mo lagi mga hadlok na inana kay tungod na lagi akong kuya inana. Pero like inana ba makatawa lang ko sa mahinumduman nako nga inana sa una nga time like kanang nagsalig ko kay naa siya inana aga depend ko kay naa siya inana. So like akong safety akong gibutang sa iya pero inani no nga na-realize na ko nga dili jud ay angay. So ang ato ang dapat nga pagsalig nga ato nga tanan ato nga pagsalig tanan nga kuan nato ato jud ihatag dito sa Ginoo. So dito ta magsalig sa Ginoo no kay mo nagbuhat ng kalibutan nya mo atong amahan di ba. So muna no nga karon ako na-realize na kanang nga dili jud ta angay nga mubutang sa atong pagsalig bitaw sa mga tawo nga nagpalibot sa atoa sa position nga naata karon sa trabaho nga naata karon sa bisan kinsa no sa mga kaila nato nga inana. So dili ta angay magsalig nila no nga kani kay murag arang-arangan dut-dut ta ani or inana. So dili gud siya angay. So muna no nga kita ingon nga mga Kristohanon dito jud ta dut-dut sa Ginoo no kung naman tay mga na may mga pagsulay nga niabot sa tong ginabuhi like dut-dut sa Ginoo no ampo jud kay nindot jud kayo sa feeling nga kanang ngadto jud kagasalig sa iya. So muna no sa karon kung na may mubuli sa ako sige mo iampo daw mo bitaw nabi akong papa no. So like dito na ko na realize lang jud nako no nga kuan na dapat pahimot ang kuan na magsalig no sa Ginoo nga atong ibutang atong pagsalig sa iya no dili sa mga tawo sa mga butang nga nakapalibot sa atoa kay ulabay rabi ang tanan no. So mahanaw ra ang tanan. Muna nga kita ang atong pagsalig, pagtuo, tibok nga gugma didto sa Ginoo yatag no. Para to, love.